Ikaduhang vaccination site sa dakbayan sa Talisay mamahimong makabakuna og 800 ka mga Talisaynon sulod sa usa ka adlaw. Ano yung report ni Femery Dumabog. Ganihang buntag, hisusi ni Engineer Ricardo Mendoza, Operations Head sa Visayas Vaccination Operations Center, ang ikaduha nga vaccination site sa syudad sa Talisay. Nahimutang kini sa katulungan dana sa usa ka mall diha sa Barangay San Roque sa May Cebu South Coastal Road. Pasado ug andam ang dapit nga makadawat sa daghang mga magpabakuna. Gani gilantawan nga mahimong 800 kada adlaw ang mabakunahan dinhi. Abaga ng City Health Office sa kapulisan, mga gwardya, sakop sa Task Force Talisay ug mga traffic enforcer aron hapsay unya ang pagpamakuna. Mao gani siya gidesign ni General Mel katong IATF Visayas no na for mass vaccination katong yung tanan no. But kani siya design for katong naka-register na daan. Wa ni siya walk-in. Apan hangtod karon, wa pay bag-ong supply sa mga bakuna nga gihatag ang Department of Health maong wa pa kini magamit. Samtang gipabaw ni Dr. Ray Cesar Bautista nga diha sa unang vaccination center sa Lagtang Gym, nagpadayon ang paghatag sa second dose. If ever na which si engineer promised na i-priority yun then we can really go na. Kay we have to wait for the vaccines kay wa man tayo mahatag. Nang ginaot sila sa mga nabiling adlaw ning simanaha, mahatagan na sila sa lain pang supply. Uba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.